Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mga kasama ug mga suki na mutig paminaw, kumusta kamo? Ani sab kami aron sa makausapa. Mudapit ug mudalit kaninyo ning lain usab nga sugilanon. Nga sa gihapon among ginauman nga dili lang maghatag kanato og kalingawan, pagkahatag usab og pagtulunan nga sarang mahimo natong gabayan sa inadlaw-adlaw tang pagkinabuhi nining isera na natong dangog nga kalibutan. Dili kita maglangay, ani ang unang panid ning atong pinakabag-ong sugilanon nga naguluhan. Babay, Papa. Francine! Dudot! Miles! Dali na mo! Kay andam na ang pamahaw! Wow! Kalami sa sudan. Humutas buwad, oy. Nag-utang sab kog pulos kamunggay nga giloy-ahan og gisubakag buwad, Francine. Kana, kay may sabaw. Lahirag yung may mahigop ta og mapahog nga sabaw. Corina. Oh, hay namang duha. Mga late to sila sa klase. Inaunsa ka man, Corina. Uy, nga sabado man ron. Uy, klase. Ay, tuod. Nalimot ko da. Unyahain malaging duha. Wa pa mamangon? Ay, si Miles, naradias na taran ay namubo sa mga tanong. Samtang si Dudot, nagtugway kadiyot sa mga kanding. Niya na to karon. Yun na ha, kay adoon ako si Miles. Nga, pabiyaan sa ang iyang gibuhat aron nga mamahaw na. Ay, lingkod na lang diha, Francine. Kay ako rin mo tawag ni Miles. Miles! Day! Dali na kay mamahaw sa ta! Unya na ng pagpamupo ni Mus mga tanong! Hapit na rin, ma! Gusto na din ako! Kaluoy sa akong pamilya. Kanunay lang ingon ini nga musudan. Ginoo. Kanus aman mi makaginawa-ginawa sa among pagpuyo. Kanus aman. Kalami sa sabaw sa utan. Ipaningot og maayos kaya Dudot sa paghinigop sa utan. Ang lami man ang sabaw sa utan, bi. Uy, hala. Wa na'y buwad. Gihurot di mo, Miles? Tagtulo ramin takapuhat putput. Nahurot naman ang imuha, Dudot ako. Ang lami bitang pagkabuada, no? Dili parat. Bitaw ma. Takan kay ko kanon nga nahurot. Gitagidjut na ko ang buhat aron dili madali mahurot. Francine, naunsa ka? Wa ka naman gud mo kaon. Nahilo man gud ka diha. Kuan. Unsa man? Lain namang paminaw? Murag, di na mapugnan. Sugo sa lawas. Kadiyo to na, ha? Wala. Yun sa man to si Papa, ma. Kadongo gani siyang papa nga nag-ingon sugo sa lawas. Si Kuya Dudot. Si Miles. Tiwas sa mong kaon ka, ha? Kaya tuon sa nakos papa ninyo. O ma. Wa na may buhat putput. Magpahog na lang kus utan. Kabantay kang Papa o Mama, day. Nga naman day kuya. Ngano kuya? Dili na ko kaya nga magtanaw. Kanunay nga. Masinati sa akong mga anak ang tumang na mong kalisod. Dili, Diyos ko. Mugawasan lang ko din his pansayan. Kaya mura na ba ito nagkasabot si Corina na ako. Oh. Corina. Human ako. Limpyo na nang... Sa may problema ni mo, Francine. Ha?
Unsay problema ba? Ayaw na lang gud pagpakaroon ingnon. Nakamatikod pa ako nimo. Unsa ba naman tignan nimo pa? May muot man lang tanin mo eh. Ayaw gud paglimod. Ingon ana na day karon. Di ka na musulti na kung may problema ka. Unya na ta magsorte. Nas Dudut ug Miles. Magtanaw na to. Basig magtuon na silang nag-away ta. Dudut! Miles! Nahuman na mong pamahaw? Nausa din mong Papa Francine, ma. Bitaw ma. Ngano di mo? Ay, kining mga anak ka. Wa manggod. Wa ra. Unsay wa? Mura lagi to. Ay, basta wa. Wa. Unsa may tanaw nimo ato? Day Miles. Abot atoy. Ingon ning si mama ko rin nga wa. Awa, cute tingali. Hay. Kayon sa day, saktan nimo kuya. Wa man ka. Di. Wa. Nagluod ka kuya? Ba't di mo eh? Ni. Kulain. Mapagtingkoy ng luod. Mahisabtan ba ya ang mga bata? Kayon sa may ilang hisabdan nga wa man. Ay, ikaw ba? Ingon-ingong wa. Mahisabtan ra ba ko nimo? Mado ko sa uma. Maguna ko. Oo. Tanawa laging tawhana. Nagsulti paghani ta. Oh, tanawa, wag yun mamati. Ay. Bisan mo limod ka pa, Francine. Hisabtan kog naunsa ka. Nag-ilis lagi kasing. May lakon sa ko kadiyot. Asa man ka? Ato sa kuska sawang. Mag-unsa man ka dito. Ay naasa ko'y paliton. Ano ka? Naunsa ka? Gitutukan mo ko nimo. Nakasabot kog ngano ka. Ha? Unsay? Ayaw na lang gud paglimod, sing. Ato sa ko. Nabasa na ko ang imong hunahuna sa atong pagpamahaw. Dagko na sila sa Dudut ug Miles. Ug nahuna-huna na ko ang ilang umaabot. Napuhon-puhon. Saan na to sila sa pagpaedukar kung ingon lang gihapon ni ini ang atong kalisod. Napanglantawan ako. Ngaway maayong ugma ang atong mga anak kung kinilang ang akong pagpanguma ang atong salikan. Maong kinahanglang mangita kog paagi samtang sayo pa nga mapangandaman kining tanan. Ados ako. Ug asa man lang ka. Basta magsulti ron yata inig uli na ako. Ginoo, tapangi taon mis among kalisod. Giyahi kog unsay akong buhaton. Dili ko buot nga kung unsa may kalisod karon. Unsa may kalisod. Masunod sa among mga anak. Dili ko buot nga sama na ako ang pagtikad ra gihapon sa yuta ang ilang panginabuhian sa umaabot. Maluoy ka na mo, Diyos ko. Bisan dili na lang para nako. Para na lang sa kaugmaon nila ni Dudut ug Miles. Oh, si Isyot kauban sa mga barkada. Nanawag. Pizza! Mamugos na sa lig. Mamugos sa ning paimnom ta. Nagdali ko, shot. Sa sunod na lang. Ay, pizza, God. Mura ka mong disitingan na pizza. Andres, ay.
time na sa Sis Pransing siyot. Tagay, tagay. Kita silang tagay teris balita usap balita. Ay mo sing. Ano ta sing? Mo sing. Duta sing, duta. Ya sing. Duta sing, ayo palibari kay. Makaayo ni Slawas. Na, mau kan. Dawaton ako ni Siyot, mga Brad, pero di lang ko magdugay ha. Kay may importante pa kong atuon sa sawang. Dawat. Salamat. Kuan. Na. Ano usab ka sa sawang sing? Basta may importante lang kong atuon. Puni ko sa kabaso kay mulakaw na raman. Puni mo na. Mabitaw. Puna to sa. Puni sa kabaso. Para dili mabungol ba? Gusto na mga Brad. Ato na ko Siyot. Sa sunod na lang, puhon-puhon. Kanang wa ta magdali. May naku, ang limpis sa bay, ma. Tapangan ta na kagla, papi. Ako'y magwaswas anang humana ni mo kuso-kuso. Aw, sige, mas maayo pa. Aron, maanam-anam na kog hay-hay. Gamay day, Miles. Yabon na ako nga akong gisagom. Mabasa ka. Buta na ko yung dudut da. Sag-ob man. Ako pa. Abi, Oh, gusto na lang sa pagsagob, Dudot. Mao naman lang ni ang akong gitiwas. Waswasan na ni Ma. Kaya ako na ning hinay-hinayan. Ako nalay waswasan na, kuya. Ikaw nalayan naman na mo gayahay. Hindi. Oh. Ma? Ngano ka? Ma? Ngano ka, ma? Ma! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!